amon nga programa para ini sa inyo tanan. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Oops, kalintian na siya makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Nice Yaga Joke Time! Hala, Lola, nag-ano ka? Nagasumba ko, apo. Ay. Ay, nga nagasumba ka, Lola, how? Daw wala mo na ginahimo sa una? Inspired lang abi ako kay para bala nga manamian man si Miloy ko sa akon, how? Ay, abaw. Nagapanami na sa lawas, apo. Exercise ni. Ay, tuod, no? Di ko na bala. Nadalahid pa ko ba? Ari nang ginsugo ni Boss Enrique nga maatag sa akon sang kwarta, oh. Baw, maglakat siya, hindi ka lakat. Social distancing ta, ha? Ikaw si Mascobano. Oo. Ano man? Ay, kalain siyang itsura niya ako. Ayan na. Do, isa na lang kalagong wala ka pirma. Oh no! Sino ang ngalan mo to? Ako si... Dumatumba na sa ko. Si Kamuslayon. Gali? Di na tong kwarta. Ay, gadali ko. Dali lang, hindi Dali. Basi ko na, di ni siya mapatay sa tubang ko. Ari, oh. Alkohol, alkohol. Ay, naano man naman. Ay, naano man nga klase siyang tao man. Ate, sige salamat gid sa kwarta, ha. May waki pa di. May waki? Imo na lang ng waki. Idugang sa hospital mo. Salamat. Ay, abaw, Noy. Aga ka pa, how? Mamasyar ko di si Imolo, How? Pwede. Pwede ano? Dari lang ko mga pe. Nabago ka lang bugtaw, lo, how? Oo. Way lang ko dugay na kabugtaw. Way pa ko gani kapaligo, Tingala akong baho mo, do hindi ko kayo sindi kay. Dena, lo. Mabakal ta kape, Ate, ari, bakal to kape. Ako lang sinsilyo, lo, Grabe food. Ate, sige, imo ang sinsilyo. Basta, ibakal mo na siyang pagkaon nga makapaayo sa lawas, ha? Inang hindi mo lang makapalain si imo? Amo man na hambal ni tatay, lo. Ha? Ano siling ni tatay mo, aw? Hambal niya sa akon. Anoy, hindi ka gid sunod sa akon, ha? Mag-inom-inom. Hindi ka magpahubog. Magdako ka, kinanglan mangin maayo ka nga tao. Ote. Pero siya kada hapon, ato sa ilimnan. Sige, Noy, dasiga na to kay damo pa kung gadahan obrahon. Sige, lo, para makahampang ko dayon. Ay, abaw, nano ka man imo nga bata ka man? Unahon mo pa yung hampang? Abi pagbulig kay nanay mo? Ay, kalain bala na lang tawon, Noy. Ano, lo? Nga si nanay mo damo siyang ginaubra. Tapos ikaw, sige lang hampang. Ngayon mo lang nalaman? Mas lain lang tawon, lo. Nga ako, nagaobra.
Tapos si nanay nagahampang. Grabe, kikid ba lang nga bata, noy mo? Abi da siga na da, kay basi ginapangita ka na to ni nanay mo. Kabalote si nanay nga dari ko makadto, lo. Nga haw, insugo ya ko mong. Gado, nga hambalon ka nga, mahulam siya kuno bugas. Oy, apo. Ano ka na problema mo? Lo, mapungko ako dari sa tupad mo, ha? Lo. Ano habilo kay... Ano? Ang nagapangaluyag bala kay Catherine? Si Enrique? Oo. Ano? Nabatian ko nga nag-istorya sila sang nagpamall kami nga. Nag-date ko no sila ni Catherine. Ano? Oo, lo. Amoy nang nabatian ko. Do hindi ko mabaton nga. Nubihanay na kami sa buong ni Catherine. Uy, kamo nagali? Ba, way gig ko na inform ba? Si Lolo bala, kaya muat gid. Apo, total, nagapalangkaan na man kamo ni Catherine. Wala na tada siyang mahimo, kundi nga magsalig ka lang sa iya. Lo? Oo. Kaya nga, konfirme ka lang nagaselos, kag sobra na nga pagpangimon, hindi man na makapaayo. Ay, ang selos makamamatay. Sa tuod lang, lo, wala man ako nagapatis ang nabatian ko. Ugaling ano? Hindi ko gid mapunggan ang kaugalingon kong masakitan. Ay, Daniel, hindi tanan nga babae nagahimo siyang katuntuhan. Ilabi na gid sa sitwasyon mo, kay siya kakabulag. Ay, tandaan mo, sa una pa lang kahibalo na si Catherine nga ang iyang nobyo bulag. Grabe po. Ang buot silingon, lo. Palangga ka ni Catherine. Gani dulaan na sa pinsar mo. Oo, lo. Do gusto ko siya gani sukmatan kung matuod ina. Pangita ta na ebidensya. Kinanglan makakita kita sa ebidensya kung tuod ina o kung hindi. Kay basi kung isukmat mo ina sa iya kag hindi tuod kag masakitan lang siya. Oo, no? Pero paano ako makakita sa ebidensya, lo? Nga haw? Kaya hindi man ko kakita. Amo ginablang na namian ko si Ibo Daniel kay ginapakadlaw mo gid si Lulo mo ilyong. Sige. Kinahanglan kalmahon mong kaugalingon mo. Kay base kon masubrahan ka kainit kay Enrique kag ano, lo, masumbagan mo siya. Mahimo ko lang nagurulo kon ano, kumang dulom panulo ko. Dulom naman ang adaan. Abi mo, Daniel, believe gid ko sa Ibo. Kay nga, nabaton mo na gid nga hindi kaya kakita. Nabaton mo na gid nga blind ka. Bulag, lo. Oo, bulag ka. Oo, lo. Proud ako nga hindi ako makakita. Kay bisan na muna ako sini, madamo naman ako sa mahimo. Oo, no? Kag, abi mo, lo, nagapasalamat kita ko. Tungod bisan na muna ako sini, may nagpalangga sa akon. Wow! Sana all! Pero Daniel, damo ako siyang nabatian ng mga bulag nga hindi nila mabato ng ilang sitwasyon. Oo, lo. Hindi taman sila mabasol tungod depende na sa palibot nila. Depende man na sa ila kung paano nila batunon ng ilang sitwasyon. Oo, no?
Ang importante lang gidlo, magpangamuyo ka lang. Magdangop ka lang sa Ginoo permi. Kay sigurado, hindi yagig ka na pagpabayaan. Hay, insakto kagid tuto Daniel. Wow! Ay, abaw. Si Lolo Miloy man ako. Kung naka-income ko kay Lula Basyang, basi sa iya makarimidyo man ko. Kantuan ko siya bala. Lolo Miloy, mayong aga. Yung gaga, si Do kagadi, ikaw si Toy Toy. Oo, ang gwapo mo bala nga hinablos. Apo gali. Aba, matindi! Abi mo bala, Lolo Miloy. Sa tuod lang buligan takabla kay Lula Basyang. Ay, Ikaw mo, ukihay na ka mo. ay, oo. Ano ginbulig mo sa akon? Ginhambal ko siyang matuod nga. Uay ka mo yan naghalukan na hindi Ilang Rose. bayad to? Wala man ko yan nagapabayad. Basta sa kamatuuran niya, uay ko na ginapabayaran. Ati okay. Di bayo lang to nga bayo lang nga paglagaw Sige, hindi. pwede ka nakahalin. Nang malakat ko tani. Gawin ko ay ko inagpliti, Lolo Miloy. Basi kumiara ka na. Tagai ko, bi. Ay, ako doon sa bulsa ko, 12 pesos na lang de. Ako na lang na. Ba, grabe gahaman ba? Abo ka na ba? 12 pesos, gid. Uay nadadugang. Oh, wala na ko dugang. Ay, kanugon ba? Oo. Di mo pasalamat ka pa? Pasalamat ako.